Gipablotter sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo ngadto sa Highway Patrol Group 7 si former Cebu City Mayor Rama human wala pa gihapon niini giuli ang usa ka government-issued bulletproof vehicle nga nagkantidad og 3 milyones pesos. Nalatid sa blotter report nga ang acting head sa Department of General Services kun DGS June Maratas ang niduso sa maong report. Kahinumduman nga niadtong Pebrero 19 pa may padala og demand letter kang Rama ang Property Management Division sa DGS pinaagi sa City Legal Office nga iuli na sa City Government ang usa ka 2022 Toyota Hiace van nga dunay plate number nga 070106. May padangat siyang habig si Rama pinaagi sa giluwatang pamahayag nga nagpabilin nga siya gihapon ang mayor sa syudad sa Sugbo. Hinungdan nga duna pa siya katungod nga mogamit sa sakyanan sa gobyerno. Apan matod sab niini nga andam siyang iuli ang sakyanan ngadto sa kagamhanan kung mamahimo nilang mapakita ang mga dokumento gikan sa Office of the Ombudsman nga nagpamatuod nga hingpit nga na-serve ug nadawat sa iyang kampo ang notice sa Ombudsman ug ingon man implementation order nga nakadismiss niya sa pwesto. Gani misaysay si Cebu City Mayor Raymond Garcia nga iya nang gitahasan ang legal department sa Cebu City nga moatiman sa naaswing issue. So I am urging and I am hoping that Mayor Rama, former Mayor Rama, will return the vehicle so that, nanatay peace moving forward when it comes to that. As far as the case is concerned, it's already in giblotter na. So we will let the legal department of the Cebu City government handle the next moves to make. Apan human gipangutana si City Legal Officer Attorney Santiago Ortiz Jr. kung unsay sunod nilang pagabuhaton, asoy nila nga maghuwat lamang sila sa direktiba sa mayor. Human niini wala na mihatag og dugang pamahayag ang City Legal Office. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.